A few moments later. Hi guys, good morning. Wa mi madadyon og atong Cebu guys. Ito guys, wa madadyon nagamang pangatong Cebu guys kay grabe daghan na kadto kakulian. So, aga ko mo-meeting ko karon, mo-attend ko karon og meeting guys. Kay daghan kadto i-submit na mga papel katong among ipang pasirox gahapon nga tong mga birth, mga marriage contract, ja MDR ipangpasa to namo. Kay kuan sa mga bata ba sa DSWD, kuan sa pantawid program na apil ang mga chikiting. So moro yang ipalihok karong adlaw. Matug ko jabi igod. Very good kanatog. So ito guys, wa mi mga dadon. So unza inighuman na og meeting. Inighuman na attend og meeting. Dito ko nga tog kwan Dalton. So karon budta ako sa imong hatod ni Kimit kay dito man kong meeting ni hatod ni Kimit. Oh, hatod ang lipad sa intawong Kimia. At intawong ako hatod guys. Intawong ako sa bajing gamatoy. Ay, tawong sa galaman dahil. Nabito si mama si papa. No. Importante magkaaban ta na. Ang mga kuyas, nag-ilis ng mga kuyas. Kaya may school ng mga kuyas. So, ratatad guys. Muad to na pod mi. Yan ang tawag. Lipay ka ako yung hatod ni ma. Lipay siya guys. Basta akong hatod. Lipay yung pala. Basta si papa mo hatod. Hala, uwan na. Madyo hinuumuuwan na guys. Panot pras na ya. Kuya, taas ng tao Kuya Gael Boats. Taas ng tao. Uy, hala. Uwan na guys. Madyo hinuumuuwan. Benak pa more. Kanatang benak nga di magduha-duha. Kanang benak nga uwan dyan nga uwan. Baka rin makasahod mig tubig. Kaya grabe yung ladyo ka. Dura rin mga pausanan. Papadagtos amad pauran. Menes Kimi, ready na. Ito na pong mga kuyas. Ay, saday kay muli ka. Pas papadara ka dali. Ay, pinakapagtsitsihas among batang gamatoy. Ay. Ready na ka mo school? Hindi, hata nila yan. Tagsara na ba nila mahatod? Ay! Teacher na. Kawin mo pa. Tagin namin sa kamu-kamu dali mo. Balik na. May mga classmate na. Napa na? Arang bibuha ra ba sila nila? Arang mga bibuha. Behave lang ha, minaw ni teacher ha. Nga naman dahil sila kabibo maglinya. Kuya dyan mga bata no kaya na. Hindi ka dyan, mahamadyan, tajak-tajak. Bukot sa ng bursa. Ikid-ikid. Terus yun, ang misa kayo. Tabangan. Uy, ginoo, mura na magsigbi ni hang anak. Kuha na siyang lapis o papel. Suwat na ko ng hiza. A few moments later. Hello ko guys, attend ako sa meeting. Sugod, mag-fill up kami.
Pila pa nila rin guys. Para sa PhilHealth. Basta rin pilapan ka rin dyan. Submit ka rin. Guys, nahaman na meeting. Unja, nahaman na po na huog. Fill up agad itong i-submit para sa PhilHealth. Kaya automatic naman masakay na sa PhilHealth. Basta member na kasintawid. Unja, dali ko rin guys. Ga-interview ba dyan ma'am? Ako sa pantawid sa saan na pang interview guys nga. Walo raman to sila kabuok. Agad to mga lagjo. Unja apil lang talagi ko dadto. Kay lagjo ba dyan amang Kaningin na guys ma'am. Guys ma'am ikuha nang tako. I-transfer. Saka pa man palit. Kay dugay-dugay. Manday pa niya na magpa-transfer ta. So to na guys. Nilakaw na ko. Kay ato na kong baby. Nalaton. Saan lang. Mularga rabas lag sa Mularga sa pura meron og Cebu. Pwede mo ubas dalton. Mahinay lang ko baklay kay basig hang nagbus pa Gabriel. Dana may ila dalton guys. Then ako ila dalton. Dako lingkuranan kay aron midaris gawas. Kay ngaron hapon aray man midaris. This gate maglulingkod. Aray man si Zadari. Alulan taw das manglabay. Dalton! Dalton! Lingkod. Dalton! Dalton! Bi! Dalton! Ton! Bi! Bi! Karon na nakita nga po na. Karon na nakita ano. Dalton, ay, nangingap-ngapan. Wala sa amin guys, dari masih sa dulang tao kada hapon. Basta tikimyat. Ang ilisa na sa tikimyat guys. Aram basa mga tikimyat ganiha guys, kay pagkuha nila na grabe mahinong bunok sa uwan. Siyoy kabot nimo ha. Tikimyat. Nagkagsanina. Sayang balik Janet. Minit. Say. Tagpila man na tambos nipon. Swagi tapod ri ah. Nung taglatik guys ya, damay lang balik sa darang latik. Dasat bang. Matagay mo ko. Nalatik nang baligja. Tagsingkog buok. Kasa kay mo tilaw mi dari latik. Ya, nang latik ka mo tilawan. Kib gamay na napoy maghilak ta ni. Gamay ra. Gamay ra. Asa naman ang imong gibubit-bit diha? Day. Ya iparis na re. Limonsito. Day limonsito dan. Aron na dugangan ag buan tambal sa ngipon. Kan ka pa? Kan ka? Gadalton si Papa Gabriel to. Balik na. Agi mo bata. Na mga maligda daw sa atbang. Ito ang Manila. Tali deh. Lamiin guys ah. Tambos mga ngipeng nagnget-nget. Lami ka jo guys, tambos ngipon. Kanina. Tabaw ni ngipon guys. Tambos ngipon. Grabe simyat Kos bayad. Hit 5. Masalaman ka laki. A few moments later. Good morning, katon. Wak ko ulit dyan na nagtatay. Parang na dyan lami agatog. Karoon na ng mata. Street na dyan to. Street nagtog. Yung bataan eh. Bebe, street man may mutog no. Ito na pa nagtapag gabi eh. Tantulos inka. No. Na. Street na magtog. Wala naman kagbading-ding na iniingat. Sa may pangak nga. Sudam. Labi mo na marang inan-inan style. Morning tikimyat. Dari mo na tog. Papa Gabriel kimyat. Nailod na? Nailod? Nailod, pero wala na batib eh. Nabili na kang charger. Wala Papa Gabriel gabi eh. Sa Diyos Papa Gabriel eh. Nga naman, samday eh. Bagdo? Uy, pandi sa kabuntagan. Hala. Ton.
Hindi pa pandesal ni Dalton. Ang katon. Horay. Ate, pandesal ter. Yung init pa. No. Uli sila na iron. Wala sila ka uli hapon. Kailanganin naman ibiyahe. Naghapon. Uli, no? Ang ito sa sila ka naghimog manghud. Ang uli ito na kay manghud gamay. No? Dalton. Nag-date sa sila krejo. Morning guys, aming ilag sa Dalton. Lag sa mi. Kaya pa man ng uli sila sa nanay purami. Iya pa to. Kami ati Kimyat. Aming ilag si Dalton. Ang ilag ni ati Kimyat si Dalton ug sa jo. Naika gadyo ko rin buwak ka guys. Kanina naganahan. Gadyo ko school sa buwak mag nagpingping. Kasi napiputi. Kanang naghanday danahan na classmate ng baziha guys sa high school. Buntag rin sa mo. Nga na. Taman hapon. Walang biyo lagi. Muputi na si Jenica gabi eh. Nanay ka buntag mo puwa. Magic one. Dahil ni mura dahil jag magic. Magically ah. Nara Miss Plaza. Plaza na pod. Pamilain na rin katungnan guys. Sa rin Miss Plaza. O di Miss Plaza ato na itong merkado. Mara mga kasi matazag-tazag ka na mo dani. Kimyat. Hindi pa yung nagbata. Huwatas adlaw. Rong adlawan ka rin. Maghuwatas adlaw ton ha. Daltoy. Kimyatin. Malagi na ano. Mingaw ron guys. Kaysa sa pamangkaadyo. Nagbuwak nga jinya. Jinya din na guys na. Jinya. Oh. Nato man tayo ubay dato. Padong ubay no. Sabaw des kimyat nga to dato padong ag ubay. Dapit danhi.